Hello the people around the globe. Ay gid katingala day og nganong akong ang palupyan day wag gyud ko ni puti day kay kaning dapita day pati ginong inita diri day. Makarelate mo anang gikan sa imong singot gikan sa mayong liog maadto sa imong hangwantoy. Mo sok-sok ngadto sa imong pusod. Mo adto sa imong ganghaan sa langit. Nagitawag nila gite. Mati gyud nangilngiga day. Hoy, Ginoo ko pati imo ang siwit diri day, imong giti unsa pa ba mga kipyas nimo, grabe gyud, di ba? Ay gyud mo katingala og nganong dugay na ko diri sa Japan, wag gyud ko ni puti kay tungod aning ilang klima nga grabe gyud ka init. Grabe gyud ay. Ginoo ko abroad pa more. Igang kay gnaw ni akong palupyan day. O di ba? Kanang again ang gikan sa singot nimo nga gikan sa liog madto sa imong pusod, mga to sa imong wantoy, mga to sa imong daghan kay nagidaganan day. Unya ang katapusan na day dito na sa imong kipyas, sa imong giti. Game, Ginoo ko grabe gyud na kangilngig. Ngilngig ka lame. Joke, joke, joke. Thank you. The likes and the comments. Thank you.